The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Colossians 2:6-7 says, So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos chapter 8 verse 11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that He will send forth laborers into His harvest. Matthew 9:37-38. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Galatians 6:9. We should remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. That's in Psalm 93, chapter or verse 4. The worlds were framed by the word of God. Hebrews 11:3. James 4:14. What is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Sa dili pa kita magasugod sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, let us examine ourselves. Gikinahanglan ang ato pagsusi kung nanapa ba kita mga sala atong nabuhat nining adlaw. Kundi nato kini isugid ngadto sa Dios nga amahan, mahimo lamang kining babag gini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug ang Espiritu Santo nga may magtutudlo sa kamatuoran dili makalihok sa iyang teaching ministry. Gumikan yan ang mga sala nga napa sa atong kalag, busa. We have to flush them out. Ikinahanglan ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios.
using the principle of 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain usab nga adlaw nga imong padangat ka namo, buhi pa kami, kinigumikan lamang nga imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa, pinagi sa imong grasya. Salamat o Diyos, nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers o gang atong mga igsuon diyan ni Kristo, welcome na usab nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Nining adlaw magpadayon kita sa pag hisgot nining atong tun-anan nga atong padayon sa paghisgot o mao nga kikinahanglan nga ato kining susihon ang pipila pa ka mga doktrina nga nagalambigit nining atong pagtuon nga giuluhan og why do Christians suffer ngano mang muantos man ang mga magtotoo. Okay? Now, of course, atong ipahinomdom na usab kaninyo atong mga subscribers nga tingali nakalimot na pa gikinahanglan lagi natong subli nato kini atong ipahinomdom kanimo nga we have steps to make aron nga ang atong pagtuon sa pulong sa Dios would be worthwhile. Okay? Ang nag-unag yun ini nga magbaton kita sa pagpaubos. Okay? We have to maintain that virtue of humility. We should put ourselves under the authority of God and His Word. Unya ikaduha, we should maintain an open mind, bukas ang atong pangunahuna. And we have to concentrate on the message, not on the messenger. And then, atong ibiyaan katong tanang mga hunang tawhanon, human viewpoint thoughts, mga suliran, o mga pagsulay, o guban pa. Leave them outside. So, kung kita magasunod lamang niining maong mga lagda, o inunta mga lakang, those steps, then God, the Holy Spirit, will take control of our mind. Inumdumi nga God is no respecter of age, person, profession, or status in life. Okay? So, maula na ato lang nagipainumdum kanimo. Okay, padayon ta karon sa atong pagtuon niining doktrina nga nagahisgot ngano nga ang mga magtutuo muantos man. Okay. Well, natsayod na kita sa atong giagian nga paghisgot niini nga ang pag-antos na-appeal kini, bahin kini sa plano sa Dios. Ang pag-antos is in the plan of God but not in the will of God. So mao na nga isilsil ng yun nato It is part of the plan of God but not the will of God. Kaya hinumdum ka sa category 1 suffering, kining kategorya nga naguna nga pag-antos is the will of God suffering. Okay? Samtang ang category 2 suffering is in the plan of God suffering. So, I hope na silsil na usab na nimo. Now, while there are just a handful of reasons
nganong moantos man ang magtutuo sa category 2 suffering. There are, over 100 reasons ngano nga kita mga magtutuo moantos man ining category 1 suffering. But they all fall into one of these three categories. 2 Corinthians 7:8 ngadto sa 10 nagaingon kini, okay? Sa di pa kita mo balik dito sa versikulo 9, ana atay napulog 5 ka mga hinungdan so far. Why? Nganong moantos man gyud kitang mga magtutuo sa category 1. Now here is point 16. Sometimes ana ay mga magtutuo who are under direct satanic attack sa ilang kinabuhi. Sama sa na tagamtaman ni Job ingon sa nahigaman niya, nagian niya. Now, ang libro ni Job, Kapitulo 1, versikulo 6 ngadto sa 22. Libro ni Job, Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 8. Now, ug ang giantos ni Job was on account of his divine viewpoint lifestyle. Ug ang tumong sa yawa, maong paningkamot yun niya nga maggawas kini si kanang Job sa pakigambitay niya sa Dios, to cause Job to get out of fellowship. Now ang yawa misulti sa Dios pagingon og imo manggong hatagan sa labihas ka dagko og kadaghang mga panalangin sa grasya kini si Job. Ang tanang mga spiritual o temporal nga mga panalangin, all those phenomenal grace blessings ngadto ni Job. Of course, naibaw tag nganong gibubuan sa dagkong mga grasyang panalangin sa Dios kini si Job. Tungod sa hinungdan, sumala sa gipadayag diha sa Job chapter 1, nga kini si Job dinha na ni anang mabulukon og daghang divine viewpoint lifestyle. Yan ang normal nga divine viewpoint lifestyle. He loved the Word of God. Labihan gyud ang iyang paghigugma sa pulong sa Dios. Di na siya dakong gugma ngadto sa Dios. Naga-function kini siya sa gitawag natong faith rest life. Di na siya experiential righteousness. All describes it as he had chewed evil. Iya yung gituthog yun ang dautan. Meaning, iya kinigipusgay. Iya kinigiusap o yung gitutho. He chewed evil. He could not stand it. Di yun siya kagwanta. Mutanaw nini. So, he had a hatred for evil, okay? Mao na divine viewpoint lifestyle. And that is why God imputed mga dagkong spiritual ug temporal grace blessings nga ngadto kang Job. Ug ang yawa, wag yun mo ngay ini. Nasuko yun siya nini. Tungod kay si Job, di lamang nga siya ang target sa mga grace blessings sa Dios, but Job was having phenomenal divine viewpoint historical impact in his own day. Dili kay kasundugan lamang iyang kinabuhi with regard to doctrine, kundi he led daghan kayong gatusan o libuan ka mga magtutuo o mga dili magtutuo that led them to faith in Christ. So, he is cutting a wide path through life in divine viewpoint historical impact. O ang yawa, gustong undangon, babagan yun niya kung mahimo ang magtutuo nga na nag-iya na sa maong baruganas kinabuhi sa phase 2. So, ang yawa nagigharong, nagbagutbot sa Dios bahin ni Job sa pag-ingon nga
Tungod mo ko kay imo magyatagas daghan og dagkong mga panalangin kini si Job, mao nga nagmatinud-anon, nagmakugihon, mahigugmaon kini siya nimo. Busa ang Dios nagkanayon og unsa. Alright. Okay. You go ahead. Satanas, attack him. Abi nimo, kini si Satanas dinhay ingnon ta nga theory, diya siya theory. Okay? You take away his blessings and he will turn on you. Tangtangang iyang mga panalangin ug mubiya ka na siya nimo. Matud pa ni Satanas. Mao na iyang gisulti ngadto sa Dios. Natural. Naibaw namang daan ang Dios nga di gyud mubiya si Job kaniya. Omnisciente gud ang Dios. Misalig ang Dios ni Job with that kind of attack. Because Job's life mao ang pulong sa Dios. Iyag yung giangkon nga ang pulong sa Dios mao na iyang kinabuhi. His first sphere of spiritual happiness di na matarog, unshaken. Busa tuod man gi-atake kini siya. Okay? And he did not run around. Si Job maingog, oh, the devil is after me. Wa gyud siya mosulti niya na. Ang objective siya wa God. Mao ang pagguba, pagdaot ni Job, og sa pagpagawas niya sa pakigambitay sa Dios, og sa pagpugong niya sa pagpadayon sa pagfunction with the faithless life. Og mao nga sa kahapon niya na mao lagi to atong gisgutan kagahapon, he murdered ang iyang napo ka mga anak. O giguba niya ang iyang he destroyed all of his wealth. Kunya mga pila ka adlaw human adto, he took away all of his health. Ang iyang panglawas na. He had skin ulcers, gikan gyud ngadto siyang lapalapa. Logos na gani di na gyud si Job makatindog. He could not stand, he couldn't sit, di makalingkod, di makalakaw or lie down. Couldn't do anything without pain. Skin ulcers from head to toe. Boil, mga hubag. Iyang gikiskisan kini, suway siyang kiskis to cauterize them and skin them off. Ug mao, ang iya mismong asawa miingon na gyud niya, anong di naman imo tunglohon ng imong Dios diha. Yeah. And then die. Sa pong asawahan taon, di na asawa nga pildiro yung asawahan. Basta. So, ning tungura, si Job was in great pain. Antos gyud siya. The devil is trying to break him para panwa mo salir. It didn't work. Usahay good. Ang usa ka magtotoo is under satanic attack in life. Mao na category 1 suffering that we are talking about. Na sa Job 1:6 to 22, Job 2:1 through 8. Usahay, ang magtotoo muantos because the right man or the right woman in marriage operates with human viewpoint. Sama nitong asawa ni Job. Job chapter 2 verses 9 to 10. I just made reference niya na. Why don't you curse God and die? Mo to giingon lagi siyang asawa. Ug kita na ibaw. Agkadto human viewpoint nga sinultihan. Tungod kay miingon kaniya si Job. You're talking now like one of the mga kwanggol nga mga babae nga musulti ngon niya na. Mo to ang gisulti. What shall we receive? What shall we receive imputed grace blessings gikan sa kamot sa Dios ug di makadawat og category 1 suffering as well. After all,
Nahibaw ang Dios sa iyang gibuhat. Gusto? Ang tanan nga relasyon sa kinabuhi. Kanunay yun sila nga nagasalig. They are dependent, whether it is the believer's relationship with God or tawhanong relasyon diha sa kaminyoon, diha ba sa panimalay, o sa imo bang patigayon, o sa edukasyon, o sa medical or social life, whatever they may be. Ang tanang matang sa relasyon, nagalambigit og duha o labaw ka mga partes, ug busa nagasalig kini sila sa malampusong spiritual life of both people. And therefore, all it takes is one to fail. And the relationship is breached. Bungkag. Basta. Busa, kung ang tukmang laki, right man, or as in this case, ang tukmang bayi, the right woman, operates with human viewpoint, their mate is going to suffer. Montos God. Job 2, 9 and 10. O diya sa Genesis chapter 12. We see the same thing. Kung kadto si Abraham, who misled Sarah, tell them you're my sister, not my wife. Just tell them, I have the truth. Sultihi lang na sila. Katunga, tinuod. Ayaw sila sultihi ako kang asawa. E kung imo ka ng buhaton, pat yun yung nila. Now, on the other hand, diya sa Genesis Kapitulo 3, it's the right woman who gets the ball rolling in the wrong direction. She was deceived, nalingla ang bahay, umikaon siya bungas kahoy sa pag-ila sa maayo og dawtan. Iyang gipaambit ang tunga sa bunga ngadto ni Adan and influence himself. Ila untang ginahunag maayo kung mukaon magyud sila niya itong bunga o dili. Apan, they both made a bad decision. So, it can work either way. And as a matter of fact, one of the great marriage passages sa Episo 5 o 1 Pedro 3, it shows, napakita diya, that each, both the right man and right woman, have a divine viewpoint responsibility. Katungdanan nga divine viewpoint ngadto sa Dios. Aron sa ingon niya na, makahimo sila pag-function sa faithless life. So, usahay ang mga magtutuo in marriage, they suffer tungod kayang right man or right woman operates with human viewpoint lagi. O kung silang duha out of fellowship nan, they can share the misery sa Diyos nung pagpantun together. Now, sometimes believers suffer because sila under direct demonic attack, as with Paul diya sa 2 Corinto 12, 7 at sa 10. Dihay minsahiro ni Satanas, a messenger of Satan to slug him, gitawag og thorn of the flesh. Ug katong tunok sa unod, thorn of the flesh, was physical pain, sakit sa lawas, inflicted ngadto ni Apostol Pablo by a demon. Ang verb nga gigamit diha mao ang verb kalapitzo. Kalapitzo nga sa Griego nga pinulungan, nagkahulugan kini og to double up your fist and slug somebody. Ang slug nagkahulugan kusog-kusog o heavy blow, labi na pinagi ginumo, and therefore to inflict og daghang sakit, a lot of pain. Og kadtong maong mga sakit were demon caused, nga wa tangtanga sa Dios. Abi nimo, si Pablo miampo sa makatulo kay gayon. He prayed in 3 different occasions.
Ginoo tangtanga ragod ni. Mao to iyang ampo. Imbaga kung say tubag sa Dios kaniya. Unsay tubag sa Dios? Pablo, my grace is sufficient for you. Si Pablo nakakat-on something. He learned something with the presence of pain in his body, in his life. He said, akong nakatunan nga sa bisag unsa may akong kahimtang in whatever whatsoever state I am, there may be content. I have learned that when I am asthenes, that is when I am donatos, when I am weak from the human standpoint, that is when I become donatos, that I become powerful from the divine viewpoint. So, he reached people into the knowledge of the Word of God and blended dugang pagyong kahibalo sa doktrina together with faith. It exacerbates the first fear of spiritual happiness and exhilarates makapauswag pagyud kini sa espirituhanong pagtubo or spiritual growth. Ang Dios mo ay magapabali sa pagtunglo, cursing ngadto sa panalangin, blessing. As a matter of fact, diha sa Nehemiah kapitulo 3 versikulo 2 ug 3, God does turn cursing to blessing. Yang gibali ang pagtunglo ngadto sa panalangin. You take the category 1 suffering ug ang taytayan ngadto sa dugang pang mga panalangin maong paggamit sa mga pertinent doctrines ngadto sa kasinatian ug ang spiritual momentum sa divine viewpoint lifestyle. Dinhi ang Dios mo pabali. He will turn cursing to blessing. Mumaka na iyang gibuhat sa kinabuhing Apostol Pablo. Now, by the way, wa ni magpasabot nga ang magtotoo mangita gyud pag-antos kinabuhi, ha? Okay. Kanang buhata pure human viewpoint na. Ang pag-antos mo ang butras kinabuhi sa magtotoo in God's own time and in God's own way, or whatever subordinate category it may be. Apan hinumdumi nga ang category 1 suffering is never separated, dili kini mabuwag gikan sa first sphere sa spiritual happiness ug ang empowerment, maghatag og gahom gikan sa Espiritu Santo, otherwise called feeling of the Spirit. Ang Diyos Espiritu Santo empowers the believer, maghatag kaniya gahom. He empowers spiritual growth. He empowers spiritual ministry. He empowers sa magtutuos pagbuhat sa production sa fruit of the Holy Spirit. Samanto, love, joy, first fear sa spiritual happiness, tranquility of soul, ug uban pa. That is the peace of God, which surpasses all understanding, ingon man all misunderstanding. Di man usab nga there's no unhappiness in category 1 suffering. Okay? So usahay ang mga magtutuo can be under demonic attack according to 2 Corinthians 12:7 through 10. Nakabuhat si Pablo ug usa ka dakong sayop sa iyang kinabuhi when he went to Jerusalem, when ang Dios mi giya unta kaniya to go west dito sa Espanya. Dito man hinuon siya sa east sa Jerusalem. And he wound up dito sa sayop, wrong place, for all the right reason. Kasagaran God, kung ang usa kang magtotoo, maana sa sayop nga dapit, therefore, they have all the wrong reason. Some kind of evil that is pursuing in life. Apan sa bahay ni Pablo, he was still evil. But what an interesting aspect of evil. He wanted the salvation sa mga Hudyo. And he superimposed his own will over the will of God. O ang Diyos, may pasidaan kaniya in 3 different times on the way to Jerusalem.
that mawa ang iyang kagawasan, he is gonna lose his freedom. Niadto siya dito sa tuyo sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga Hudiyo. He had no impact. No unbeliever would ever turn to faith in Christ. Kigiing na nagud ni si Pablo sa Dios nga adto dito sa Espanya. Apa nagtuman man gyud siya pag-adto sa Jerusalem, nga dili mao ang geographical will sa Dios. Ug mao to'y netabo dito sa Jerusalem. Misangyaw siya sa mga Hudiyo, apan way misanong sa gospel. Wala. Why misanong sa gospel dito? Because, like what we said, he had no impact. Ug why unbeliever ever turned to faith in Christ? Wala. Abi nimo, ang Dios dili makahimos paggiyas magtotoo contrary to His word. He never has, and He never will. And God is never inconsistent. He is completely consistent. And He is always right. Husto siya kanunay sa kanunay. Sometimes ang mga magtotoo mo anto sa tuyo to prevent, to eliminate pride. 2 Corinthians 12:7. Paul received an abundance of revelation. But to keep him down, niagom siya pag-antos to prevent niya nga mahimong mapahitason, nga mahambugiro siya. Sometimes, believers suffer in order to sa pagpakita, sa pagka-ego, sufficiency of God's grace. 2 Corinthians 12:9. God told Paul, "My grace is sufficient for you, Paul." Sometimes, ang mga magtotoo mo antos to demonstrate the wisdom of God in answering prayer. Usahay ang mga magtotoo tubago ng ilang pag-ampo. Yes. Na yes answer sa ilang pag-ampo. Usahay makadawat kini sila no answer sa ilang pag-ampo. Apan ayaw ba kalimot nga ang Dios motubag gyud sa pag-ampo sa mga magtotoo. He will always answer. There is no prayer of believers that has ever gone unanswered in the plan of God. Di man ina. Sometimes it's a yes answer. Sometimes it's a no answer. Sometimes it's a temporarily delayed answer. But eventually will turn into yes. Dinhimaw man. Kini nga itong pagtuon ni ining pagtulunan nato nga no nga kita mga magtotoo muantos. Why do believers suffer? Ugma ana sa lain nga pagtulunan o ayaw yung sipyat sa pagsunod niini, pagsubay niini. Kaya kinato pagtuon sumpay-sumpay o adlaw-adlaw. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw, pagpaklaro ka namo sa imong mga kamatuoran. Salamat sa dugang namong mga kamatuoran nga nakutunan ning adlaw. Pinagi sa pagpatinaw ka namo sa pinagis teaching ministry sa Diyos Espiritu Santo. Kinintanan grasya. Wala kami amo nini o Diyos. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Musa, salamat ni ining matamis nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo o sa imong mga pulong. Ilikay kami sa mga kabilinggan sa among pagbugbuwag karon. Dada kami pagbalik ugba din niya ron kami makapadayon. Nining among spiritual momentum. Salamat niya among Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.